palihog manindog. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang Anghelos. Ang anghel sa Ginoo may pahibalo kang Maria. Salang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Naga sa Diyos, siya po kami kasasala, kanag sa oras ang kamatayon. Amen. Ania ang ulipon sa Ginoo. Matuman dili ka na ako sumala sa imong pulong. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Naga sa Diyos, siya po kami kasasala, kanag sa oras among kamatayon. Amen. Ug ang pulong na himong tao. Rupiyo siya man ka na ako. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Naga sa Diyos, siya po kami kasasala, kanag sa oras among kamatayon. Iampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios. Para mahimo kami tapos sa mga saan ni Kristo. Magampo kita. Ang grasya mo nangamuyo kami, Ginoo. Ibubo sa among mga kasing-kasing, aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel. Nasayod sa pagkatao ni Kristo imong anak. Tungod sa iyang kasakit o kamatayon sa krus, madalaunta ngadto sa mahimayaong pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kitang tanan. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
lain sa mga kalimutan, nagkita sa tahanan sa Diyos ni ako. Pagkakamahal, pagsundangarin sa himaya, sa kilig, marin sa kahimayaan. Ang kamahalan sa pangbuhanan, nakibuntong sa tanan, Diyos sa Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa ninyo. Mga igsuon, magilusol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog nini Santos nga misa. Sala'y pag-ibig, isugilon ko. Sayod ka man, nakinig nga lahot, isaklit lahot man. Sa kaayo luyon mo na o Ginoo agtana ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga ako ipaabot, ipakanaog mo. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa tong mga sala. Danta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Samahan makagagahom sa tanan. Kasimba kami kanimo, nagapasalam kami kanimo. Dadayi kami kanimo tungod sa himaya. Himaya sa dito sa langit. Kordero sa Diyos, nagamot ang sasala sa kalimutan, kaluy kami. Nakalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang pangamu.
sa langit. Ikaw lamang ang Ginoo, Ikaw lamang ang labing halangdon o Jesu Kristo. Espiritu Santo, niya sa himay sa Diyos nga Amahan. Amen. Amen. Maya sa dito sa langit. Magampo kita. O Diyos, gihatagan mo kami sa talagsaong panigingnan sa santos nga banay. Itugot nga sa among pagsunod sa ilang pagsinabtanay ug paghigugmaay. Makapahimulos kami sa mga ganti nga walay katapusan diha sa kalipay sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimong sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangtuhuran. Gikan sa basahon ni Sirach. Kay ang Ginoo naghatag sa mga amahan sa gahom, ibabaw sa ilang mga anak, ug gihatagan ang mga anak sa katungdanan sa pagtahod sa ilang mga inahan. Kung tahuro ninyo ang inyong amahan, makabayad kamo sa inyong mga sala, ug kung inyong pasidunggan ang inyong inahan, nagtigom kamo og dakong bahandi. Kung tahuro ninyo ang inyong amahan, usa ka adlaw ni ana ang inyong kaugalingong mga anak maglipay kaninyo. Ang Ginoo magpatalinghog sa inyong mga pag-ampo. Kung tahuro ninyo ang Ginoo pinaagi sa pagpasidungog sa inyong amahan ug sa inyong paglipay sa inyong inahan, magpuyo kamo og taas nga kinabuhi. Tahura ang inyong mga ginikanan, ingon nga kamo ilang ulipon. Anak, atimana ang imong amahan inig katigulang na niya. Ayaw siya hatagi kagul samtang buhi pa siya. Kaloy siya bisan kun angu-anguhon na siya. Ayaw siya tamaya tungod lang kay ikaw malig-on ug maayo paglawas. Ang Ginoo dili malimot sa mga kaayo nga imong gipakita ngadto sa imong amahan. Magtabang kini kanimo aron hibayran ang imong mga kasalanan. Ang pulong sa Ginoo. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Bulahan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo nga nagalakaw sa iyang kadalanan. Kay magakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Mabulahan gayud ikaw ug mapanalangina.
asawa mahisama sa usa ka mabungahon nga bago nga anaa sa tugkaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanom nga libot sa imong tala. Ania ingon ni ini pagpanalangin ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Siyon. Makakita unta ikaw sa tinusbawan sa Jerusalem, sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Kamo ang katawhan sa Dios. Gihigugma kamo niya o gipili aron maiya. Busa, kinahanglan nga magmaluluyon kamo, magmahigugmaon, magmapaubsanon, magmaaghop, ug magmapailobon. Pagtinabangay ug pagpinasayloay kamo. Kunduna kamoy mulo, batok kang bisan kinsa kaninyo. Pag pinasaylo ay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Ginoo. Og idugang niining tanan ang paghigugma nga maoy magbugkos sa tanan ngadto sa hingpit nga panaghiusa. Paharia sa inyong kasing-kasing ang kalinaw nga gikan ni Kristo. Kay alang niining kalinawa, gitawag kamo sa Dios aron mahiusa kamo diha sa usa ka lawas. Ug magmapasalamaton kamo. Papuy-a sa inyong kasing-kasing ang mensahe ni Kristo uban sa tanang kabahandianon niini. Pagtinudloay ug pagpahimangnoay kamo uban sa tanang kaalam. Pag-awit kamo mga salmo ug balaang mga alawiton. Awitin ninyo ang Dios uban sa pasalamat diha sa inyong mga kasing-kasing. Busa, bisag unsa ang inyong buhaton o isulti, himua sa ngalan sa Ginoong Hesus uban sa pagpasalamat sa Dios nga Amahan, pinaagi kaniya. Mga asawa, sunda ug tahura ang inyong bana, kay mao kini ang angay ninyong buhaton ingon nga si Kristo, ingon nga Kristohanon. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa ug ayaw sila daog-dauga. Mga anak, pag masinugtanon kamo kanunay sa inyong mga ginikanan, kay
mao kanay makapahimuot sa Dios. Mga ginikanan, ayaw palaguta ang inyong mga anak, kay tingali unyag mawad-an sila kadasig. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kaluwasan, dalaygon siya, labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasagi kan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Sa diha nga nalakaw na ang mga dumuduong, usa ka anghel sa Ginoo magpakita kang Jose pinagigdamgo ug mingon, bangon, dad ang bata ug ang iyang inahan ug pangagyo kamo ngadto sa Ehipto. Ug pabilin dito hangtod nga papaulion ko kamo. Kay ang bata pangitaon ni Herodes aron patyon. Busa nibangon si Jose ug gidalan niya ang bata ug ang inahan ug niadtong gabiuna mikawgyo sila sa Ehipto. Ug nagpabilin sila didto hangtod nga namatay si Herodes. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Gitawag ko ang akong anak gikan sa Ehipto. Sa patay na si Herodes, usa ka anghel sa Ginoo nipakita kang Jose didto sa Ehipto pinaagi damgo ug miingon, bangon, dad-a ang bata ug ang iyang inahan ug balik ngadto sa yuta sa Israel. Kay patay na ang nagtinguha pagpatay sa bata. Busa nibangon si Jose ug gidala niya ang bata ug ang inahan ug namauli sila sa yuta sa Israel. Apan sa pagkadungog niya nga si Arkelao mao na naghari sa Judea, puli kang Herodes nga iyang amahan. Nahadlok si Jose sa pagpuyo didto. Unya gipahimangnuan usab siya pinagigdamgo ug busa niadto siya sa lawigan sa Galilea ug mipuyo sa usa ka lungsod nga ginganlag Nazaret. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa mga propeta, siya pagatawgog Nazaretnon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kigsunod ko ni Kristo, maayong gabi ng tanan. Merry Christmas. Karong Domingo hagi sa ulog nato ang pangilin sa Sagrada Familia kon the Holy Family, ang santos nga banay ni Jesus, Maria ug ni Jose. Kining maong kapistahan maigsuon nagtudlo nato unsaon pagpuyo ang kinabuhi sa matakbanay nga gidapit kita sa pagpamalandong kung giunsa nila ni Jesus, Maria ug Jose aron kita usab makakat-on sa ilang pagkabalaan. Nan ang mga pagbasa karong Dominguha, ilabi na gyud ang una ug ang ikaduha nga pagbasa naghatag og mga pahimangno labi na gyud sa papa, mama ug mga anak. Nagagitagan gyud ta og dako nga pagtagad ang pagtahod sa mga anak alang sa mga ginikanan ngadto sa mga anak. Noon do na sa nindot nga pagtulunan alang gyud sa mga ginikanan nga
Kung makalimot gani ang mga ginikanan sa pagbuhat sa husto at tubangan sa Dios, dili gyud sila makamahay nga ang ginikanan kun mga anak dili magmatinahuron ngadto sa Dios ug ngadto nila. Laktod nga pagasulti gipaabot sa mga ginikanan nga magtudlo sa mga anak sa pulong ug sa buhat. Kay ang mga bata ra ba mas makat-on ug dali makasunod sa mga panigingnan, sa mga good example kaysa mga balaod ug pagtulunan nga ihatag sa mga bata. Kay numduman tingali mo sa panlution nga nag-ingon, action speaks louder than words. Dali ang pagkat-on sa mga makita kaysa mga madungog. Tinuod gid na maigsuon gani si Pope Francis do na siya sugilon nga usa ka istorya. Usa kuno ka anak yang amahan tiguwang na unya nasakit pagyud og Parkinson's disease. Muna nga inigkaon nila sa ilahang lamesa taladgan anan, ang amahan inigkaon daghan gyud og pagkaon nga mausik nga usahay makabuak pa sa mga utensils, mga baso ug plato. Mao to nga gisamukan man siya ang iyang gibuhat, iyang gilain ang iyang papa, gibutangan niya laing lamisa ug lingkuranan, unya gipalitan niya og kana bitawng mga utensils nga kahoy, gihimo og kahoy. Mutong adto na magkaanaan ang iyang papa, buwahan og magkurug-kurug og pag-ayo, bahalag magkausik-usik ang pagkaon, at least di na sila masamok kay naglain naman ang iyang papa. Usa kay gyud ana, pag-abot sa maong anak gikan sa trabaho, do naman say gamay pong bata nga anak, iyang nakita nga nagduwa-duwa og kahoy, gipangutana sa amahan, dong unsa man na imong giduwaan, unsaon man na nimo? Kay mo unsay gitubag sa bata? Ingon ang bata nga, pa, muni akong buhaton inig katiguwang nimo. Adto pud kanako didto pa, kanon unya pagamiton ti ka og kahoy nga mga kutsara og plato, no? Musunod ang bata unsay makita nila sa ilahang mga ginikanan. Muna nga magmatngon gyud mga ginikanan. Diha maganitoy kanang usa ka bata pong gamay, nangutana si siyang mama nga, ma, ngano lagi mga ang imong buhok do na may mga puti-puti na uban. Ingon ang mama nga, abi nimo matag higayon nga magpabadlong ka, muputi ang buhok nako. Yang uyango pud taon ang bata, ug ningon ang bata, ma, mas badlungon day ka ma, kay ang tanang buhok ni Lula puti naman tanan, no? Muna nga ato gyud nga matnunan maigsuon, careful gyud ta kanunay diha sa atong matag banay, ilabi na kun dunay gagmay nga bata. Hinumduman nato nga ang pamilya gitawag na siya og first school, unang eskwelahan. Dinha sa pamilya ang mga bata tudluan unta og mga responsibilidad, dili pag tinapulan, tudluan og pagpangalagad, dili pagka senyorito og senyorita, tudluan og gugma og pasaylo, dili pag dumot. Diha maganitoy usa ka judge nga human kuno niya og kasal, ang bag-ong magtiayon iyang gi tambagan, ug nindot kay iyang tambag, ingon siya nga, see that you never convert your family into a courtroom. Instead, let it be a confessional. If the husband and wife start arguing like attorneys in an attempt to justify their behavior, their family becomes a court of law and nobody wins. On the other hand, if the husband and the wife, as in a confessional, are ready to admit their faults and try to correct them, the family becomes a heavenly one. Alang niya
nindot kaayo ang tambag sa mong huwis. Dili himuon ang pamilya nga usa ka korte. Himuon kini nga usa ka kumpisalanan nga naa ang pagtug-anay sa tinuod ug pag-angkunay sa sayop. Naa ang pagpaminaway, naa ang pagsinabtanay, naa ang pagbadlungay aron matulid ug mapakgang ang dili maayong mga buhat. Ang mga ginikanan atong timan-an, mga igsuon, dako kayo og influensya ngadto sa pamilya, labi na gid sa mga bata. Muna nga ang kapistahan karon nagdapit sa matagbanay sa pagbalaan sa buhat diha sa pamilya. Muna maigsuon sa katapusan, magampo ta alang sa tanang pamilya nga niya dinhi karon, og sa tanang pamilya sa atong parokya, og sa tanang pamilya sa tibok kalibutan. Atong iampo nga anaa kanunay ang pagsinabtanay, pagpanggaay, pagdaitay ug paghigugmaay sa kanunay. Manindog balihog. Ato karon nga ipadayag ang tong pagtuo tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugdong anak sa Dios. Gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya samahan. Pinagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao, ug alang sa tong kaluwasan, ni kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siyang may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansa siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga may mayaon, ang paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya samahan ug sa anak, dungan samahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Sa atong paningkamot nga magalakaw subay sa mga balaang dalan sa Ginoo, masaligon natong dad-on ang atong mapag-ampo ug ang mga pag-ampo sa banay sa Dios at tubangan sa Ginoo diha sa pag-ingon, Ginoo, dungga ang mapag-ampo sa imong banay. Tanan, Ginoo, dungga ang mga pag-ampo sa imong banay. Nga pinaagi sa kusog ug giya sa Espiritu Santo, ang simbahan mutuman sa misyon ni Kristo, uban ang kaluoy ug ang mahigugmaong pag-amuma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang mga pag-ampo sa imong banay. Nga ang mga nangagamhanan, manalipod ug musuporta sa katukuran sa kaminyoon, isip balaang kasabutan nga mopalambo sa kinaiyanhong gugma ug sa bililhong maitampo niini diha sa tawhanong katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang mga pag-ampo sa imong banay. Nga ang mga ginikanan nga nabalaka ug nahingawa sa ilang mga anak, mahupay ang ilang mga kahadlok ug malig-on ang ilang pagsalig, ug ang mga anak mupakitag pagtahod ug paghigugma, ilabi na sa ilang nagkaidaran nga mga ginikanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang mga pag-ampo sa imong banay. Nga ang mga nagkabikil nga mga sakop sa mga banay, mubuka sa ilang tig-ang kasing-kasing, ngadto sa usag-usa sa ingon,
Maalim ang mga masakitan ug masulbad ang mga panagbangi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang mga pag-ampo sa imong banay. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang mga pag-ampo sa imong banay. Nga ang atong mga minahal sa kinabuhi, nga mitaliwan, makadayon na ngadto sa kinabuhing tunhay sa langit nung gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang mga pag-ampo sa imong banay. Langit na namong Amahan, hiusaha di sa pagtuo ug dinasig sa Espiritu Santo. Liguna ang imong banay, aron matinud-anon silang musaksi kanimo dinhi sa kalibutan. Kini ang magipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Amen. Jutay kong nasa kanimong bisan ikakrus. Wala ko'y bunawan sa among ikagasa. Wa ko'y tulong na wa malito sa uwan. Hininga tapos na kumawi, hinanan sa langit, lugi mo karon. Adlaw sa Pasko, Jutay kong nasa kanimong bisan ikakrus. Wala ko'y bunawan sa among ikagasa. Wa ko'y tulong na wa malito sa uwan. Hininga kong langit, tapos na kumawi, Hinatag sa langit, ug imo karon. Mga igsuon, pagampo kamo aron ng ako ug ang inyong sakripisyo dawanta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Nagahalad kami kanimo, Ginoo, nining halad sa pakigdait, tungod sa panawang sa birheng nga inahan sa Dios, ug sa pangalian ni San Jose, liguna sa kanunay ang among mga banay, diha sa grasya ug kadait, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay umatarong gayud, among katungdanan ug kalawasan kanunay nganhi usa nang dapit. Sa pagpasalamat kanimo, Ginoo, santos nga mahan makagagahom tunhay nga Dios, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Gikan gayud siya sa imong kaugalingong kasing-kasing ug diha sa imong katingalahang laraw, nagpakahimo siya nga sama kanamo.
Gihimo ni Kristo ang iyang kaugalingon nga bahin sa tawhanong banay, isip saksi sa hanay sa kinaiyahan ug pag-uli sa grasya sa tawhanong banay ngadto sa imong unang dungog. Niadtong maong banay nabuklad ang kaputli sa kaminyoon. Didto ang anak sa Dios nahimong matinumanon sa yutan-ong amahan ug didto ang matamis nga kalinaw namugna sa panaghiusa sa gugma. Katong mapabsanong balay sa laray ni David, bulahan o balaan, o didto ang misteryo sa among kaluwasan, gipanalipdan sa iyang unang mga sinugdanan, o busa, uban sa mga anghel o arkanghel, o uban sa tanang gahom sa kalangitan, naghimaya kami sa imong balaang ngalan, nining ilang walay kinutubang awit sa pagdaig. Santos gid ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa nagasantos. Ipadala ang mga espiritu ar pagsantos nining mga gasa, ar mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagbasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto matinun-an ug mingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ninigad si matinun-an og mingon, dawata kini ug panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mong kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ikaw ang nagtubos, ipuhutan. Ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Aron paghandom sa kamatayon ng pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhi ug galis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga matubag malagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat
sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahigpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadasen tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himo kami ngayon nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inang nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, sa tanan nga mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amay kaw nga daygon, ug amay kaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniyang diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahong amahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Ug karon maghiusa kita sa pag-ampo samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Mahanamo nga anaa sa mga langit, pagtay ang imong ngalan, muabot ka na ang imong giharian, matuman ang pagpuo dinhi sa yuta, mayon sa langit. Ang kalanon namon sa matag adlaw, ihatag ka namon karon adlaw, upang sayluwa kami sa among mga sala, maingho nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulang, hinunua luwas sa kami sa dautang. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatag kami sa kalina ning panahuna ang tinabangan sa kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahalayo sa nagasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Manangging harian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi lang pagsalig sa simbahan, ug sibu sa mong kabubuton, hatag kami sa kalinaw gahiusay, ikaw nga buighari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay,
manaa kaninyo. At ipakita ang atong pag-inigsunay, panagdait. Ang nahata nga bata dito sa Bethlehem, uy nagduwa sa katahawha sa iyang mga sala. Natagun siya ug Emmanuel, Diyos nga nagpakatao. Magkanto siya ug mamatay, aron kita maluwa. Kordero nga nakawagta sa hasala sa kalibutan, maluoy unta atong mga sala. Dangkwaton ta unya ang Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ang lawas ug dugo ni Kristo mag-amping kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen.
Magampo kita. Maluluyon nga Amahan, giligon mo kami sa mga sakramento nga langit nun. Himo ang nga magsunod kami kanunay sa mga panigingnan sa santos nga banay. Human sa mga pagsulay nining kinabuhia, makahimong ta kami sa pag-uban kanila, hangtod sa kahangturan, kiniyamong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod sa makadiyot, mga pahibalo, una, aduna kitay second collection karon alang sa atong mga church projects. Ikaduha, ang among kasing-kasing nga mga pasalamat alang sa tanan ni suportar sa atong mga nakadaiyang kalihukan sa Pasko, sugod sa Misa de Gallo hangtod sa Pasko sa pagkataos ng Ginoo. Ilabi na sa ato ang mga church liturgical volunteers, parish staff, o sa atong mga nagkadaiyang opisyalis nga mitabang sa atong simbahan o sa atong mga outside masses. Pasalamat usab sa atong mga sponsors and benefactors sa atong Light a Star program ug sa atong mga panimalay ug banay nga niabi-abi sa atong mga carolers panahon sa atong pagpanaygon. Nilain usab ang mga pasalamat alang sa mga panimalay ug banay nga mipadayon sa atong Batang Hesus panahon sa atong Suri Ninyo 2025. Ang Ginoo ray magbalos sa inyong kamagihatagon. Ikatulo, gipahibalo sa atong parokya San Fernando El Rey Parish ang bag-ong Sunday Masses schedule nga magsugod sa unang Domingo sa bag-ong tuig, Enero 4, 2026. Ang schedule sa atong mga misa mao kini sa buntag, alas 4:30, Cebuano, alas 6, Cebuano Mass, alas 7:30, Cebuano Mass, muna siya ang Mass for the People kung Misa pro Populo. Alas 9 sa buntag, Cebuano, o alas 10:30 sa buntag, Cebuano Mass. Iniguman sa Misa nining alas 10:30, ang pagbunyag isunod. Ang seminar sa bunyag pagahimuon sa alas 9 sa buntag o giawhag ang tanan nga mosalmot sa bunyag sa pagsimba sa alas 10:30 nga misa. Nya, mao ni ang mga schedule sa ato ang misa sa patay. Alas 12 sa udto, special funeral mass. Alas 12:45, special funeral mass. Alauna 1:30, special funeral mass. Og 2:15, alas 2:15, mong common funeral mass. Og ang alas 3:15, mong special funeral mass. Yang mangmisa na to sa hapon mao kini. Alas 4 English mass, alas 5:30 Cebuano mass ug alas 7 sa gabi Cebuano mass. Ikaupat nga pahibalo. Ang talahurong obispo sa Sugbo, Most Reverend Alberto Abet S. Uy, mihangyo sa tanang katawhan nga kun mahimo likayan ang pagpabuto nining panahon sa Pasko ug bagong tuig. Kini aron mapanalipdan ang kalikupan, malikayan ang kasaba, polusyon ug mga peligro, ug ipakita ang pagrespeto sa kinabuhi ug sa kalibutan nga gasa sa Dios. Gidasig usab ang malinaw nga pagampo, pagpasalamat ug pagpakabana sa usag-usa alang sa usa ka bag-ong tuig nga puno sa kalinaw ug paglaom. Ikalima nga pahibalo sa umabot December 31, New Year's Eve, mao kini atong mga schedule sa atong Santos nga misa. Alas 7 sa gabi alang kana sa mga outside venues ug diri sulod sa atong simbahan ang misa kung selebrada pagahimuon sa alas 9 sa gabi. Ikaunom, sa January 1, 2026, New Year's Day, mao kini ang atong mga schedule sa misa. Sa buntag, alas 4:30, alas 6, alas 8, ug alas 10:30. Sa hapon, mao ni atong mga misa, alas 4, alas 5:30, ug alas 7 sa gabi. Ikapito nga pahibalo. Subay sa bagong Sunday schedule, ang atong simbahan nanginhanglan og choir nga moduyog sa alas 9 sa buntag nga misa. Kung aduna kamoy interes nga moapil,
palihog lang kontak ka si Sister Neda, ang atong choir coordinator, sa niini nga numero 0994-670-2599. Daghang salamat sa iyong makanunayong pagsuporta gikan sa Team of Pastors. Merry Christmas o may gabi. Manindog palihog. Ang Ginoo manaa ninyo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ng Anak, ug ang Espiritu Santo. Hapos na ang misa, dadan niyo ang kalinaw ni Kristo. Sa daing dapit sa kahimayaan, mauray among makita ang panagway nga masanago. Bulahan o bulahan ang tagmalay nga giawitan, awit nga halandun sa tanang Pasko magmalipayo. Sa daing dapit sa kahimayaan, mauray among nakita ang panagway na masanago. Bulahan ang tagbalay nga giawitan, awit nga halandun sa tanang Pasko magmalipayo. Maayong Pasko sa tanan.